Tapay na sakit na talaga. Nasakit oh. Madimay pagman pare. Alalayan na ka. Gubabat na. Tatamba. Won, nalang. Apapog. Gawin ka. Dapat busalig kita. Jesus, nagadabusali mo pare. Nay, ganalat ka pare. Tamay hibot ka dito pare. Doble. Pigsa man na ta. Letag man pare. Sila dapat iti parang kanyak oh. Ala, makita na dyan. Tatanda yun. Tatabado yun. Ay. Nay. Tatabadong. Apay pamparo. Agpakadwa kami ng kita. Tatabadong. Pagkatuan nyo, di may tatakwaro. Wan, among magayam. Aji, Tatakwarog ka na ganatay. tatakwaro ka titugbog na paparok ko. Huwag ata malipata nga ron. Asin mo dati gayam ka ni pare eh. Tatabadong na eh. Apay na alasakimot mo barok ko. Dalitag na. Electag, apo Diyos mo. Amo nang agasan tatabadong. Amuna dahil barok. Sigurado, prado. Lalamot na dapat ang Gilay, madi na kaya. Agbuk ka sa payan. Barok ko, ganun. Kuna. Kung lumot dito. Agbagtit sa mo dati pang iparang pare. Ang pare, nalaing ka nula nga mga agas. Lain tan. Sige, isponsa. Oh, tata. Tato. Ito. Apay. Tata. Apa, barok. Gati. Apa, barok na kuwag. Lamag kerti agas ti busali, tata. Usale. Busali. Busale. Busali. Usale. Oh. Kana agas ti busali na ta. Kaya yung agasak Agasan mga ron. Kaya mo pa mangala. Alupat ta baraw. Alupa? Wow. Ay nakatpagalaan na kayo no kataga. Kaya yan ay dadya po unti yung kalaan mga ladjay. Malawon. Tapal mo kung datakadwam. Ay gilang no ka. Uy, baraw. Ada pa yung problema tata. Ano daya barok? Madimot sunggar ti dut ko no. Gabagabayan na kadiggaman na ni bagat ko. Nalakala daya ta barok. Tisolusyon na. Makitkitam na makitkitak. Ano di dyan? Daya bisukol barok. Nagyay. Bisukul? Wow. Kumay aknar di bisukul. Si daom na dyan, kitaom. Kasan ng tapnaw? Kitap na sumsumgar ni Tidudumong. Oo. Wow. Alaga ron. Padasak mga ron. Nakaro dyan. Wow. Dati ni. Nagdakal. Sunggar ang mga taaming nga dut ko kaya di kong bakitan. Dakil na eh. Nih. Dati agas ko. Dato yun. Apay Apay data. agas ti pampautog. Na yun. Bayagra. Aray! Nay, naala kang paray. Ay, iba yun. Doble-doble sakitan, datan paray. Naala aray. Nadata paray. Iso ka dito, papaala na. Ha? Ate, bulong ti ano pa. Ala itapal mo aro din. Alawon, lala. Kasi pa ko din nasugat ti ibak. Mayatan paray. Mayatan? Wow, mayatan. Salbag ka pare. Nagbubuto. Nagbuto to. Nagtatakwarong ka. Nagbuto mo di baga na pare. Kaparanan. Maday. Salbag na Maday, sa bali di kita magbagalan saan, paray. Sinugat na ka nagbubu. Maday. Inta sa daro pa ni Tatakwaro. Lalo mo mabaldado na kanya pare. Anang ataking kinwa, di kita iduan, di kita inya tapal. Tatakwaro! Parang! Pati ang tinong ubrang